Nasubsob karon ang kampanya sa Talisay City Health nga sa mga tuhan patok sa dengue. Ilang gisusi ang tinubdan sa tubig ug ang tubig mainom sa canteen. Anang live report ni Femery Dumabok. Ma'am. Lan halos magduha kasi mananakaron sukad sa pagsugod sa klase sa mga pampublikong eskwelahan ug tinguha sa Talisay City Health Office nga luwas kun masiguro nga luwas gikan sa mga sakit ang mga estudyante. Usa sa gitan-aw nila ang posibleng mga sakit nga makuha tungod sa kontaminadong tubig nga mainom. Si Louisbel Jade Catalan, misiguro nga may bawang tubig ang iyang anak nga grade 1 pupil matag adlaw. Aron siguradong luwas ang tubig nga imnon siyang anak. Init kay rong panahon, manang diya na sa room na lang nako siya kuanan para dili magawas-gawas na lang. Pero malbalakas. Oo. Kay kung ano tas gawas pataka niya palit og tubig o takabaw sa asa niya gamit ko puso ba na or unsa. Una mo na lang kuanan siya tubig amo. Kay bisa pa bingon ni dispenser. Oo. Di Di ta kasigurado ka na mga nanahugog din patakabaw nalimpyuhan ba na o wala. Gipaybaw sabi Dr. Lino Alansado, Talisay City Health Officer, nga susihon sa ilang mga sanitary inspector ang mga namaligya og tubig. Usa sa tan-aw nila ang tubig nga gisagol sa juice ug ang uban pang mainom nga gibaligya sa school canteen. Matod ni Alanzado, usa kini ka pamaagi aron makalikay ang mga tinun-an nga takbuyan si LBM, typhoid fever ug uban pang sakit. Wanda mo may anak. Mas may man sa makahibaw sa may ba kung maayo unsay tindahan mo kung kahibaw mo unsay maayo unsay dili. Crush ice man siya. Mahalon man yun yung ice among crystal ice man yun siya. Di man ni siya yung nga binuhatan na mo. Order yun yun naman. Mo ni siya nga. Mineral yun. Yun siya, amo yun siya limpyuhan. Kada adlaw yun eh. Sabunan, ang among gamit. Dishwashing. Mas maayo. Panigurado rasad. Gihangopray noon sa namaligya sa kantin ang plano sa City Health, sama na lang dinhi sa Talisay City Central School. Ilang gipasalig nga limpyo ang tubig nga ilang gidalit. Samtang nagpadayon ang misting operation sa City Health, upat na ka mga pampublikong tungaan ang napahigayunan niini. Nakatala ang City Health Office og 16 ka mga Talisaynon nga nataptan sa dengue sukad sa Enero hangtod sa Agosto. Wala hinuoy nakalas. Wala pa sa hinuoy natala nga mga tinun-an nga nagka-dengue. Dili ra kay alarming pero amo lang gihapon jud siyang agapan og kuan ba kay like this month na duha sa linaw amo na dayon gipaadtuan dito og misting. Landugang ni Dr. Lanzado nga subsob nga misting operation usab ang ilang gipahigayon diha sa mga sitio human nga dugang dukha ka mga nagpositibo sa sakit nga dengue ang natala sa usa lang ka barangay sa niaging buwan. Lan? Okay, daghang salamat, Femery Dumabok.